Nagmahay ko ngano kamo akong naginikanan. Nak, bisay nga ni minak pero gipadako ka na mog tarong. Kabalo ba kanak? Bisag unsa, kalisod, ginakaya namo sa imong inahan. Na lang, malipay akong inahan ani kay Mother's Day ron. Ma! Ma! Nak, tabangin sa akong ginoo din nak be. Og ikaw di ay maglimpyo diha ah. Nak, grabe na pagtubag-tubag sa imong inahan oy. Wala ko'y labot. Nagmahay ko ngano kamo akong naginikanan. Nak, bisay nga ni minak pero gipadako ka na mog tarong. Kabalo ba kanak? Bisag unsa, kalisod, ginakaya namo sa imong inahan. Da, naana pod na ang kwentahan na pud ta. Nak, dili ba pangwinta nak? Da, bahala mo diha oy, may pamulakaw. Asa na pug kamo adto nak? Pasag din na atong anak pang. Kana siya pre. Mao man ni nakadalag salot sa pamilya. Pasalamat mo kay niuli pa ko. Nak, kanang baba nimo ba? Wa ko'y labot. Ikaw ha? Uy, lak lang pang. Gipadako ka na mog tarong ba? Wa kay kabalos. Ambot ninyo oy. Mang, unsay sudan diha? Na, wala jud ang syudan pang. Mang, pamalingki sa dito ubanan nimong anak ko. Nak, ubalis ako nak. Mamaling kita. Ikaw na dahil dito mamalingki kay naa pa ko'y lakaw. Tanawa ra ko ning batao. Sige lang pang. Ako lang mamalingki pang. Agay! Yun na lang, malipay akong inahan ani kay Mother's Day ron. Ma! Ma, naunsa man ka? Ma, pasaylo ako sa akong mga sala, ma. Ma, sorry kayo, ma. So mao na guys no, samtang buhi pa atong mga ginikanan, ampingan o gigugmaon jud nato sila kay ulahi ang pagmahay. So mao ra to, happy happy Mother's Day sa tanang mga inahan nato diha.